Tingnan na, makakolor ko sa eh. Ay, Mars! Hi, Mars! Asa day ka? Magto lagi kong long sa Mars. Asa ba? Ay, ayaw na Mars, kaya nagdali dyan ko Mars, kay naampoy trabaho niyang hapon niya. Aw, niyang gabi, iba, na ako'y hikay sa amua. Namuha to sa maglungsod kaya magpalit ko, og bugas lagi Mars. Ay, ako rin sudlan niya. Kasi makalugar ka niya, laag niya dito. Ay, oy, ikaw pa. Nakuda ko di kagikay di ay. Di gamay ra jud na Mars, kay birthday man ni pare ni mo ba niya. Oo. Kanang naghikay lang og gamay. Aw, sige, sige. Kasi makalugar ka laag dito. Ay, mauto jud ko unya, pro live pero kanang pwedeng magdakog friend si Dambig naman good siya ra usa. Sige, sige, Mars. Wala problema. Oy, di masag siguro. Kani lawasa, di isa nagkahurot og usa ka dirong gamay. Ay, kaon sa maon. Ya, sige Mars. Sige, Mars, ato sa ako kay kana Sige, para sige, unyang sige. gabi makalaglaag ka dito ba, ha? Oh, sige, sige. Sige, Mars, aris ako, Mars. Sige, bye-bye. See you unya ha. Sige, Mars. Tawag ka doon, Dambing SB ay kay mamakal mindo ha. Iluday. Na ate, ko ano niya, pakas niya, lafang ba lafang. Ato ila ka mads. Ni sagot. Oh, sige, sige, see you ha. Magtag plastic. Tanang masudas bulsa ha. Sige, sige, sige. Sige, sige, Mars. Sige, magdala kong plastic, Mars. Sige, sige, sige. Ayay, libre na yung panihapon. Katong akong amiga, rabas Jumiga, wa para putoy. Bugas ila, ha? Ako to adtuon. Mayaw na lang. Pamayan ang tubig din ako ang di naman ko ani kanis kakabot. Kadang Hoy, babae. Di ba wa makaibugas, no? Hindi siya kamon. Kalayo, abot mo apod. ano? Wala makaibugas, no? mo bugas? Libre atong panihapon. Karon? Nang imbita si Mars. Isko yun ta. Para libre Mo sa ato jud ko kay na pati na ko simuta kay gano. Kabuhi ko kay among gikaon katura mong saging niya wala bugas. Kay punto na akong bangunan ako nga katubang square ba. Mo to kaayo. Sige. Pwede ra. Dag, laptop. Ni imo sa dadan nimo. Laptop po. Laptop nga ta, perwer. Kunya sa ang ako BFF ba? Kasi Cesar, good. Wol kay tugpakas ra ba. Di dito pwede mabiyaan kay gubot. Usa ka tuig waiting ganay. Di ay no. Hangul ra ba po kayo ito og ulos baboy? Muuna lang mo kay ako sa natuon siya. Sige, maghuwa ta dito, ha. Magdungan kita, magdungan. Wa di maguna-una kay. Kaya dungan jud tag pamutos. Kani adto tayo la, kambayanan Manilin ba? Tapos na ko akong BFF kay igat na pa kay ko. Sige. Ay, gulgul ba? Tapos naraman de ka dire. Naluya ko pinangita ng ato ko skulo wa ka. Puno as mangga wa po ka. Dire jud kas potol nga mangga jay. Ibaw juga dire ko titagbayan jay. Kuyog taon niya. Kaya nang invite si Dambing na ako ni Pakals kuno pa niya hapon. Panihapon? Oo. Ay ay. Wa pa wa ta kay labot ato niya. Di man jud pwede mo lakaw ko nga mahabilin ka. Ana jud tinuo juga na akong amiga. Nya, Pakal ti sure man juga na pakal. magda magani ko atong do. Katong square ni ko man. Awo tong kwarto-kwarto. Mahayan jud na katon juga na katon. Unsa pa imong dadon? Ay. Dili na kana lang magda. Para di halata murag namtoy sako dito sa dapit kalsada. Aduh ko. Ay nansa man taong ka. Oh, baboy. Mao ato day. Uy Dako dako bilang lang di pasapasar man ta. Nya dito na to isutan na imong bananan dito. Kan ka Manilin ang plastic di Dami Dambing. ko para magbahin na tayo naguli dito sa may nakumangga. Right, ka matapakals day. Libre na itong panihapon. Ana uy Kim. Maunahan tan Dambing. Daber ba to makapamutos? Ana ba ba? Dito ka na. Pilig ko ni Mars ni sa kay di siya kalimut na kung imbitar na ko ay. Ay! Uy! Adad ko! Mao gani. Adto na na. Anya sa kadiyot? Si unya sa. Wait lang, pinaatay ko, Andron. Wait, sa na ako gitawag si Mars pud nato ba? Amiga nato ba? Agay! Asa naman to sila, uy? Adara! Jumiga! Hi, Jumiga! Kaya ninyo, uy! Ako BFF ko yung ni. Oh. Kana asa tayo mamakal day mga besh. Ato po, sa... Asa taga nito, Mars? Ila ka Mars ni sa lagi. Ay, ila ka. Ay, ila ka Lisa. Ay, Kalimut ako ni siya. Bago pa na akong gito. Tana na. Ha? Tana. Uy, kanang Mars, di ta pwede magabian. Uy, kay basig inabot mo na sudan. Gani. Mao sa gani. Mao sige. Tana. Sige at tara. Mads! Oy, Mars! Ay, sige na di ay. Ano na dito? Pati sa rin ako, Mars. Ay, may adlaw. Mars! May adlaw. Ma'am. Mars! Ay nga po ninyo diha. Ay na yan, Mars. Hawak. Hindi ko ha.
ikaw mo. Saan mo nga? Ang imbita ko gambing sa kanya. Si gambing sa imbita maglain. Ang imbita yung gambing sa imbita ko maglain. Saan mo na ko na? Kaya ako palibaran. Ako pala isip taga ko na. Dili ako ang may. Kahit dili Alam ah. mas igamay ra jud di ang gawin marcha tan awo guni mo. Ayaw di ma. Unsa mo mo saan saan sa kahiwa ra jud mo ato marcha tan awo mo. Alam mas saan sa kana. Ayaw niya na sa amor pa ng iro. Saan mo yung iro? Ugira mo. Mars. Ow! Wala. Ay, isa. Iro ra ba? Uy, sa mga kalag na ba ni? Kalag na, oh. Ay, Mga kalag na ba ni? Uy, saha. Maghan na ba ni si Mads Rabadaan? Unsa ang kaon na? Una-una man na ninyo. Kalag mami nga nasaad. Sige, padayon din mo. Uy, Mars, pasensya na, Jud. Wala ko, labot ang duwa. Hindi naman usa akong iimbitar ko. Malay ba din ako nga. Unsa di ani mas mura ta awal ano Ayaw di ma. imbita mo. Anak, Jud. Sa pyramid. Anak, siguro. Di kay mo Gamay ra niya ko kay Mars. Lagi saan ka man eh. Oo, ba? Kaon na. Ako pagilid mga kaon. Di ako pagilid mo uli. Basta wala. Mars! Gidar ba nang Di ka mga on Mars? Ang si-on na lang sa mo diha mga disya kaon. Hindi kong sud mo. Ako mao ba nang ingon kita ko. Mabugas na ko. Pamahaw na. Pero, shtoy! Ano ba mo? Salamat sa imbitar ha. No, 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 no. Ulit na may ay. Ha? Ano na daya? Sunod na pot. Tama na.